tricycle. Japong mangkon, si Monmon. Og si Wuwog. Asa tang dagata? Talo to? Ato sa amin sa talo to, guys. Sa may dagat makita sa unsa guys ha. Okay, ato sa amin guys. Paingon mi sa talo to, guys. Sa may dagat. Asa beach. Ining singan na ni. Guys, patugbong mi guys, gabak lay rami. Korek tricycle ato gibili namo. Es Wuwog tamang tricycle gibilin. Patugbong mi guys ato mi sa may dagat. Sa talo to ni guys. Halo, di ako dari guys. Da si Ma'am dari si Madam na dari. Siguro mo dagat ani. Duha guys, ato Halalami ari guys. Yes. Wow. Nailang paano guys oh. Nailang rest house aning daplin sa dagat na. Nindot ka ato guys oh. Rest house. Dami anda ni kay Bugnaw. Agi ko. Lamian lagi dani no. Lami lagi dani dai. Oy, Lami ligo, maligo ani lami no? Na? lawom. Ay, Parang pagpadung naman yung munas. ala lindot lagi ani long. Ala lamian. Long neck. Ano ba ko kaari dani? Wow. Halawa guys. Wow, lindot ari Ako may gunit sa cellphone karon kay si Marilo Mulanon gusto siya nga mapakita nga yes. Si Vice ba yan daw? Ah, hi. Halo guys. Namig view are. Iya. Kasi alam ko na po. Hello vlog, welcome to my guys. May vlog na bitaw na eh. No? Wow. Lagi. Basta pagkita, no, mahal puti ni. Day. Mabrib ko. Liguan na nga. Agod. No? Dave, Marilo Mulanon. Marilo Mulanon, Dave.
Te, basig mahagbong ka na, te. Pagbantay. Narabay si City, oh. Sige. Pagbantay ba? Si Babali. Teng teng teng, tadadadadang, dang dang dang, dang. Ah, nahog si Marilong Bulanon. Nahog si Marilong Bulanon. Ah, nahog si Marilong Bulanon. Teng teng teng, nahog si Marilong Bulanon. Nahog si Marilong Bulanon. Pang pang pang. Dagpag sa nilas lo. Nasa nilas lo, nanon. Aksi nilas ba? Aksidenas lang. Sawa. Karon guys, nice challenge ni. Og di ni makuha ni Marilong Bulanon na aksinilas. Di ko siya kaligo ron adlaw. Marilong Bulanon, takpa. Pa. Iya. Yes. Iya. Namanya kayo. Tanaw guys. Aksyon si Munmun. Tuwa ba? Lang, kuha aksyon si Munmun lang. Okay. Guys, si Munmun. Ya, Munmun. ku arah mana ah? Oh lagi sakit gitu lah orang. Asalnya saya makan. Bin mo sakit Oy! atong floating bi. Lami dari guys bakay lami laglaagan ah. Ha? Lagi mau serius na ano na to? Ako i-rescue. Lumul ko lagi. Guys, lami kaadjog view ari guys. Na ah? Yeah, lami kaadjog guys. Guys, ninday po guys. Tanaw guys. Guys. Agto ba guys? Lang. Long. Halong, lami ani mula agkalong pa ma-relax ka. Lami na. Oh, kabakawan. Lami dari laagan lo. Ah? Hindi tani kay napagay kahoy kasilungan. Hangin-hangin ba? Gusto kayo. Lagi. Oh, ning uban pa ko karon ka laag. Ani lagi imong kuan dapit. Teritoryo. Nga guys, napi lang mga decoration ani nindot eh. Talo, sa tulo to nino. Talo to. Jangan? Tunggu ning kaning dami. Ya. By Dabi angan ani nga beach resort ni By Dabi. Ay guys, kuan din ni By Dabi ni nga beach resorts guys. Amari lang bulanan ko. Lamian po dari karon bang gugu ka ari? Kanang gipangbijaan mao nga ina mula ari ma-relax. Gibajago ya ba? Ngaligo. Lahi atong nai kainggit no. Lami sa tanawon te og ining dagat. Kanang dako. Hunas na kay puro naman lapok og mista. Pero karon di pa ni hunas. Padong na ni hunas ko.
mo abot de ani. Mama? Ako na eh, akong gagas. Mo abot anha. Tiaw. Ako na gagas ang gabi. Mm. Ano naman po yung... Mo abot sa inyong sahog ana. Mo abot musud pa to. Hala tiaw. Oray ug naay mga bagyo simbako mo agbaon mo adto simbako. Awara. Bitaw daghang mga pagat o kana ba na sing ana pagatpat. Bakhaw. Na nindot ka pag ilang kahoy ani guys o kay gipaangad dyan na Nanian ari guys. Relax. Wala na eh. Baso eh. Hala. Nanian si Kudari. Napilang sagsag ani guys. To si Wuwog guys. Welcome to my vlog. Hi guys, si Wuwog. This is my place. My place. You are allergic to you. Na si Wuwog guys. Ay, marunong mo na nun. Nindot og view guys no. Dami dari Surujan ba? Ingaron labi nang mahapon ba ani. Karon kay landong manggod pag panahon guys, lami juga ajo Surujan. Dili si init ani. Maka-relax. Hi guys. Welcome to Indot ya ajo dari dagan ngari. Way labing pait ingon sa kinabuhing sakayanon. Init ug ulan gita. Makamot. Nga walay pulo pasilong. Ni apay katugnaw ug kagutom pagayod in taon. Giantos ang tanan kay gibutan sa kapalaran. Midag na dapit sa atong habagatan. Pagbantay-bantay mga kauban, ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw baya kalimot nga, kikalisangan kining hangina. Mugisi sa layag, muguba sa atong sakayan. Mugisi sa layag, muguba sa atong sakayan. Hi guys! Daghang salamat! Mabo kayo.